Kani kung manok, no? Kur ni siya. Kur? Murag wala man nagway. Sasin eh. Wala man nagway manulong ron. Naka-retribution. Oh, retribution gamit na eh. Gusto kayo mag-farm na eh. Gusto kayo na oh? Guwapo, kining manuka. Nay manulog email lagi ron. Itangbil yun ako na eh. Anim na siya. Dahil kayo. Murag wala gyud manulong ron. Kay nauso naman ron ang kulto. Si Kuto ba? Kulto! Tawag ko to! Kultoy! Dili kulto! Kulto na ay kulto na ron. Paabot na lang. Gusto mong kulto ron. Hayag ko man, good hayag ko man. Wala pa yung kuwan ron. Kulto. Ato sa ni... Ay, gano'n. Tusog kay email ron. Basig makita tag kontra na ron. Kuha eh. Pura magkanina. Oh? Karina chicken? Paano masabi? Kini manuka bay. Mo kinilig una bay. Oh. Tanawa oh. Full item na ni. Oh, tangbil nakawinchan. Wala ang inay box. Galing sa farm oy. Oh. Wa bay bot pero item ni. Bil. Ta, may manulong ta. Usa na ba ang kayong kulturo? Unsa? May pa. Tana, nai-auto oh. Auto. Pakarga tayo tanan. Charo? Auto na gud ni. Tana. Oh sige. Saan mo na? Nya, pila na yung mabay? Sekali bukto nga ko 25 mil. Tara. Tana. A few moments later. Asa mo to pida god? Pero man siguro na oh. Okay na kita po. Mo. Tara gyud, kabintang ya tara bay kulto. Ta. Usor ba kayong kulto ron? Oy bay, asa mo bay? Manulong mag-email bay? Naman, idua na inyo ha? Sokol man mo. Sukol mo na, nakatangpil ba na Assassin versus Fighter na eh. Sumul mo? Bay gula ni naka-full item. Winchan pa. Nakarit poison na ni. Oh. La sokol mo sa kung funny? Matay! One hit delete ginang inuwa. Are, game. Tawira. Pugong. Dapat minions lang ha, Minions. Clear up daan, clear up. Putit sa kasa. Pag-room ha? Uy, pag-room ba niya? Kuha ang bap sa atong kontra ha? Mga bobo! Oh, retribution magakuha niya. Ayaw, pag-kibol ang lubi ha nga, dili ka malambod. Basig malambod ka. Ayaw, mama ko. Basig makaputol mong PC ba? Okay kayo. Kabalo mo mga brad nga ay nausong kulto-kulto karon? Oh no. Kinalang sayo tagtulog ron. Awa usa nang oras ron. Hapit na gabi eh. Pauli mo. Pauli mo. Chip niya sa chip kay hapit na murot yung tower. No, nakabap oh. Blue bap ug bap. Hindi naman tuloy ka dayon gol kay. Dentri. Imo abis lang, amo hanapay. Sama chip, abay ka chip. Bay mga bay. Kanang kultoy kagabi pa na. Bay ko. Gigi. Sabi tatay Ginoo. Bay ko. Sige, pamuli mo. Saktulo to. Pamuli. Sige. Tulong hapit na gabi eh. Sige. Nya. Tulong nay kulturo. Oh, Chef. Salamat kita abay niya. Sige, uli ko. Salamat kayo. Pili kung mano ko naka-dipiin itong kutra oy. Tuwa lagi yo. Damit sak mo tugod. Cheater kay ba? Sige. Unlimited mo keyboard. Lagi. Siya nga crispy oy. Kakong sko libog to nga. Lang, bawi ta sunod bulan. Nakaro manggod. Magaling kang kupal ka. Anim na shoes ra item. Grabe. Lag pagyod niya, freestyle, kumbok, keyboard niya, nya, napag-sprint. Grabe. Ang kontra, arrival dito.